Tirada ba di? So mga ka-idol, mayong udto mga ka-idol no. So ato tong bisitahon atong mga kon mga ka-idol, atong mga stocks mga ka-idol. So nandito dire sa to ang ranging area mga ka-idol nga atong ibutangan sa to ang mga meat type o nga darag. So mao ni siya mga ka-idol atong mga stocks nga gipang sipon taon mga ka-idol tungod sa tong grabe kainit nga panahon. Hatch date na nila March 14 na sila masipon. Nya kani siya hatch date ani April 2. Then kani po April 2. Ito ang mga pullets. So available riya po ni kung naay ganahan mo palit. Na sila. Then ang kuan ni gamay-gamay lang dito ni daghan tani siya. Kay gi kaon sa iring. So mo na siya among gibutangan og net kung kabantay mo na siya mga kanang net. Fish net nga gagmay. Then kana sila diha kuan na siya mga kuan na siya. Nendra dapita darag. Yang kana mga RTL na siya nga reserve na siya diyan napit. Nga dire nga portion nga ang mga breeder na to sa darag. Dini dapita. Dire. As ilam sa kamansilis. So mga breeder na to. Di kayo ingon koan. Nindot ang ilang chicken coop nga tuwa lang nga di sila mawanan. Nya dili pud kayo init. Nya dire sa ubos natay bagong gibuhat nga chicken tractor. So chicken tractor mubabol na tong chicken tractor. Dire mubabol na siya atong chicken tractor. Mubabol na siya guys. So if tanaw na to kung daghan na kayo ang kuan ite or mga manure nila. So pwede to ibalhin sa pikas para fresh na po dahil ilang anong area nila. Nya maka kuan sila ba maka lakaw-lakaw sila. Ilaha pa ni gihuman. Mano ang tong chicken tractor. So atong gipalit ani isang tube. So kanita nan atong gipalit. Nya gamit lang ta og mga recycled materials like atong kuan na ihang guma nga spandrels may tawag na sa karkar mo na napalit. Spandrels. Oo. Para chinilas. Nya kani sa net. So ang net mapalit ni sa kuan sa dire sa kuan ra sa online ra gyapon. Ubos ra na tanaw lang sa video na sa ubos. Ang mga korang ikuan butang sa comment section ang kuan ang link. Then ang kuan ang kaning tubo dire na to napalit ra sa local. Makapalit ra taan niya kuan kanang kinilo. Kani siya. Then butangan ra na to grid lead para kuan ba. Para mo lungtad siya. Nga kaning mga kuan sa support magitawag og side support. So ang tawag niya kay iron cast connector. So mo na siya ang gamit na to. Ang link nasa comment section. Sa kanan order. So pwede rin sa mo symbol inani pero kamo lang provide sa net og sa kuan yang atop. So pwede ra ta provide og kanang gitawag na to structural lang. Kuan lang siya. Tubo o kaning connector pwede ra kami provide. So mara to guys, salamat kayo sa pagtanaw og happy farming.